Maglibog ko aning ubang mga tawo. Mamalit og butang. Pareho ang mga plato, mga Tupperware nga sosyal, mga Pyrex, mga unsay mga gamit sa panimalay. Pag humagpalit, ibutang sa aparador. Dayong dili gamiton, i-display ra ang gamiton nga plato katong gipangtaliti ng liki na baho na kay baba ning mga kutsara o mga tinidor kay wa gud pulihi kay ang mga bag-o nga mga kutsara ug tinidor gipahipi ra. Eh, pag sure mo oy. Unya, pag-abot sa mga bisita, katugong kasinaw-sinaw gud katugong niya mga silver lining. Usa gyud gamiton. Nya kita gaantos, nabuang man pud tawon. Hasta ng mga baso nga nang ligti na di gud ilisan. Kay gamiton ra gud gihapon sa adlaw-adlaw. Ang mga bag-o ipahipi kay basig na ibisita. Pamilya goy imong unahon. Pamilya mo imong patagamtamon sa inyong mga napalit nga mga bag-o nga mga gamit. Dili kay manglugo ara inig na mga bisita. Unsa man ang mga bisita? Mas palangga ninyo kaysa inyong pamilya. Mga buang mandagway mo. Maugon na inyong mga batasan kalagmitan. Usba na gyud ang inyong mga batasan day. Nga magantos o gamit ang mga karaan, dunot na kay mga gamit. Unya, ang mga bisita, sinerbihan og ayo, lagmi kay kasinaw ng mga plato oy nabuang. Family first before visitors. Ano man ay magpareho na tag platong gamiton di ay pohon-pohon og mga nimo diri sa balay. Kinahanglan gud mo magpa-espesyal. Unsa man mo? Nitabang mo hatag og kwarta para pabalit ani mga plato, baso, kutsara, tinidor. Pangbutang raw ni sa aparador. Unsa na para auction pohon. Pagtarong di mo sa mga desisyon sa kinabuhi. Usbon ko nako. Pamilya gyoy unaha og paggamit sa mga butang nga mahalon. Dili kay mga bisita. Sana sila mga prinsipe, prinsesa. Ngandaman gud yung plato nga sinaw kay isa nga tanan nga gold gold ug silver silver. Makamo diha nang ligti gitaliki dudot na kay baho na kay laway ng mga kutsara tinidor. Antos ra kay bisita goy giandaman. Bista wa mo kabalo karon sa moabot ng bisita, halaga andam gud mo. Nangabuang na. Kani gapuyo sa balay nga kada adlaw gaantos. Pag sure mo ha, tarong nga inyong mga desisyon sa kinabuhi kay na. Life ta na mga palaw pian chop.